Boss, Ay. tinuod tong nada may bonus sa imuha. City Mail ang kada isa? Oh. Si Timil rin kita kung kuan kay murag kuan ba. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Sabado, Domingo. Bali 7 days. Una ko atag 1,000 ang adlaw. Dugay-dugay. Paglinya lang mo dili lang kita ma-excited. Kuan ba kana? Boss ba? Asa man tong duha ka babae? Ay, Wala pa yo paniabot. asas Ronron. Padulong na daw sila. Si Grace o si Ashley asa. Si Padulong Ashley na to sila. kinustusan. Padulong na daw. Asa si Grace? Si Grace naguban og motor. Nagubang motor. Si Ron. Yayo pa. Tuwag takol. Sige. Ah. Hatag di na nako dugay-dugay yun. Hatag na nako yung bonus. Excited jud mi ana boss ba kay dugay-dugay na pud bi ami nakatrabaho sa imuha. 1, Salamat 2, yun, boss. 3, 4, 5, 6, 7. Mo ani? Salamat kaayo ani City Mail boss. Dako jud ni pero tabaton jud kini boss kay Boss, ang amo, ha? sa imuha di ginigikan ni. Boss, Basta to. salamat kay boss kay sila na pod mosunod. Salamat jud kay ni ako na gyud ning kuan tagoon. Sige, pa di man na. Okay, ikaw, Jo. Oo ha. Kung naman kagibart, si Timil pad mga gilahi-lahi na ko didaan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7,000. Sabi no. Saan mo na? Oh, salamat boss. Okay. Sige, kag-dreamy na Ako, boss. Oh. Pila na boss? 20 mil? 1, Okay, no? 2, 3, 4, Timil, 5, 6, 7. 7,000. Salamat ka na boss. Sige, Nakakuha salamat ng tama kayo. na eh. Sige, ang ilag rin sa kwan, dire lang sa ni, lastly. Kaya wala pa man sila, naana lang sila nako ihatag. Sige boss. Mula na, sige, God bless sa inyo ha. Salamat na ni boss. Ako din tabang ni ba? Sige. Kunya boss. Paano, ko. Kamo na, tagaan na naman itong bonus. Nakadawat mo bonus, so tayo problema. Wala na. Wala na. Wala na. Unya kamong nagtanaw. nagtanaw? Nakadawat na mo sa bonus? inyong kuan, amo og bonus gitagaan na mo? Taga na mo? Wala pa no. Merry Christmas! So God bless sa tanan sa nagtanaw sa Happy New Year. Okay. Salamat kayo. Lipay-lipay kita sa Pasko. Salamat kayo sa mga solid Sa New Year supporter. Salamat kayo sa mga solid supporter. Oh, I love you all. Sa ilo ami usahay. And God bless. Yes, God bless. God bless sa tanang nagsuporta sa amo. Okay. Merry Christmas and God bless. Happy New Year. Happy New Year. Kay bago naman ang tuig nyo. Happy New Year.